Yo, what's up guys? So, may punta guys, no? So, okay, ito mo ang balay dire kay tungod sa bitin kunong lisod. Nya, akong gitan-awa, may bitin. Pero nakakita ako bitin na pag asawa nagsaka. Anong babaw. Ang bitin ni naog dire sa ubos. Ang lusad. Nya, naghigda mo ko diya. Bagay ako natanawan, ang bitin dire yagi. Lisod. Murag kumag ko kadako ani ba to, so wag gina ko magkiti kadong bitina to. So napay galon duha ka buok guys, ilaw kuhaon ta kung itong tanagkahay maglisod tag suong sa katre mubo uyag ilukayay dire wa man gyud. Susunod na ni kaning katre nga akong sus unsa namtaan pisti ba ning nanapatagaan itong trabahoon nga pagguot kay mong bahay ni kasi pamutang ya sa baon ni tanan gawas pisti ba naghabwa pa ta guys, no? Ang diri ato nang giipon ng butang dress katre. So diri ta naghabwa. Ani, habwaon tani. Ato. Kay grabe gyud ay wag na makit. So muna to ang obra ron. So gigutom lang ko guys. Kinuanay. So kung sa ko mga piko og kapisino ba. Kapisino ra mo ang kape diri guys kay manang watay budget. Saan watay budget ba? Sadar de ay. Saan? So ang kape guys, there guys. Masih kape nga silunok. So kape siya guys kay ako yung magawas ng bitin bitin na rin tago dre. So ano yun mga bata pait no kamanya na to. Butang dire kay
bitin dia. Ayun tanaron. Atusang kapihan og kapisino kay wa gyud makita guys. Ambuwa kita nan. Mga butang na mo dito. Ambuwa na. Nga tanan. Mga unlan, habol. Nas gawas. So kani diri mga sinaan sa babaw. Paminaw ko wala to kari diri kay saka pa man siya. So nari kito dito dito. Ya. Kapi siya tayo. Domingo bitaron guys, no? Diba? Pa sa nagkuan ako, nagpa trabaho ba sa line. Tayo mga project ginagmay ba. Iskot sa ibiti na tagaan tagtrabaho. May makitaan to. Sa itong tago. So samtang nga pili guys, magkalingaw taglawog sa tuwang manok o langgam, way lawg o anak og lawg eh. Nauna lagi ng bitin lagi pangita lagi. Okay guys, so mga nakaglawg. Pati mas tagpangapi ani sa bintag pumukay-ukay ba. So okay guys, sugo na taghabwa tayo guys. Itagaan yung content sa bitin ari adlaw da. Bahalang magawas to ron dia. Ato sumpayan atong kan. Aron taas. Yung BP guys mo. Guba sa mga bata. Bili pa nga na, pag nga kang lubat. Lubat? Pag nga ganing lubat. Ano ba, tulas pa ba? Sini mo, mangukay pag yung kadiha. Kaon.
Ato babaw. Gaya ng bintana. Spray ko baka ni. Nahupas na. Hupas na guys. Hello. Ilisi inyong uyab. Kay wala klaro. Ita nang bitina eh. Gamay nun to murag kumagko ra kadako. Siya ro bungong nga kadya. Gawas. Nabay siguro ni. Ano mo? Pangsyon naman. Nabay ni. Atap ka ba? Ini akong gamit guys. Mga tools ba? Bugat man ini animal. Kinahanglan gyud siya og kayon kay na mga bata ang gagmay gud. Pakan pala kung mga bata. Magabas guys. Signa dia oh. Kana. Signa dia kay kuan man siya halom na ilawom. Magas to plus like
Sigwa. Man asa ka to? Ingon tong nanapa eh. Ano siya? Halo na lang mo. Oh. Masa dali. Pok-pok wala rin. Dili ka, guys. Paitas ng nanapa eh. Tagaan yung trabaho ko nga. Ating kapuya na to, ang problema ni panguli na ron nga gamit. Napay sundang na tong amol oh. Di mamatay ang kuana ni bitin, matay bunog. Ha? Yung katubig? Sinday. Yung na to sinday dito. Yung nagkapil oh. Sinday dito pa yung nagkapil. Lagi siligang ko nito eh. Tagay sinday na, bim na to, bim na. Hindi pang hapin man guys. Kay naglaaw lagi mong balay, hapinan kay. Awa. Napasa kayo na diyo. Tapos ang baha mo ngarip do. Ano lapos dia. Ah! Ayaw naglapti. Tagay sila tubig dito. Ato mama lagi ni mo. Ayaw, dili. Baho. Sa kapataing ang bibitin na. Ha? Kuwang? Saan? Ha? Ato ni mama dito. Ato ni mama ba? Ato ni mama. Ha? Kuwang? Tabi na, sabot istorya. Ginsik. Hawa
lagi diha. Uy, bisa. So okay guys, ato sa maghabwa dito guys kana habwaon ta na. Kay basig na ni tago diha. So karon nagkuan dita. Naingon sa mga dring silingan nga. Kung ugangan ingon magdukduk og ahos, nagdukduk og ahos usa kuan lingin ba niya akong gi sabok-sabok sa kilid-kilid. Para kuno magawas. Tan-aw na tong magawas ba gyud. Nanapan ni. Hasol. Nga pa lagi oh. Dukdukan ko na akong ulo ani. Ahak bitin na gid eh. Bukan na yung ulo ani. Kuan. Martilyo. Napay rambo. Na. Iskot bitin na ni. So dalalas mga sa babaw. Mga sapatos. Basig nga dahil sa sapatos nagloko. Daw so. Ato ay kuha ang kuna o kuan mga sud. Wa gyapon. Asa ka to basta intay menteng layas ng animal. Abdal lang sa gutom ni usa ng orasa. Alas 10 na oh. Kaol lang saging guys. So guys, so kita man oh. Mana? Sunana diri sa ubos og butang. Sabaan ang sounds niyo diha eh. Copyright ta. So hawa na kay na diha. Dres ilaw hawa na. Yung termos na nabilin. Ato ibutang diha kay basa niya buak ba. Kanay gamit sa gawas oh. Oh. Pa. So may kalaki na to ron. Wagid ang bitin ako makita eh. Baka itong daga na. So kani ako paning habwaon. Balhin ako sa gawas para tagsa-tagsa ako pasudri ang mga gamit. Para wagi safety diba? Diba guys? Okay guys, what's up guys? So alas 2 sa hapon na. So mapagipagbalik ng plastaran mo ang gamit. Mga bata na ko nangatog na. Kung asawa nagpaga sa hose diha sa kuan. Wala na may tubig. Daghan makita gamit oh. Patimbang ng uban. Kung ano ipatimbang guys. Na. Kuan ni siya. Grinder og barina akong guba. Ako nang giguba guys. Kaya ano ko'y kwarta. Kapuya aning saon ng barina wa tay kwarta. Diba? Guba na nakuha akong barina o grinder. Akong gikuha bronze, akong gipatimbang. Perting kapuya ang ginabuhi awa kay magpatrabaho ay magpaobra. Ang willing machine lay wa na ako kuan. Testing guba na rin. Nari kay willing machine. Kana lay wa na ako guba. Ay murag maalangan ni sunod kana na po baligya. Kung di mahalin og kanang binuok patimbang. Okay guys. So dito tama na ako ang vlog ron guys. Ang bitin wa ginam makit eh. So nidagan siguro. Nabuan na tarang gamit diri wa gyud makit eh. So dinataman kay grabe ang kanta diri music copyright sa ta. So bye bye, thank you sa inyong pagtanaw.